matagtak na ugutlo kanunay ikaw nga gihandom. Pagkaon walay gana kay mularawan ang imong katahong. Dili na halos makatulog kaya na ikaw sa mga damgo. Aban ang gibalos kapakyasan kay gitalikdan mo ako. Kaingon ko bagang panahon day may kausaban. Abi ko kang adlaw day musaop ug unya musubang. Ingon man din ini ang gugma daling mahikalimot. Mga saan ug panumpa gihabulan sa imong kamaot. Gusto na akong mahanaw ning nagbangutang kalibutan. Aron mawagtang ang kasakit nag-umidon ning kalamhan. Og dito niya sa ibabaw sa mamingaon kong lubnganan. Ito aw ang pagmahay ning nahitumpawak sa kaalautan. Katamisan dumon ni atong panahon sa atong panag-uban. Puno sa himaya, kalipay o hudyaka ang atong gisaluhan. Apanawagtang ang tanan kay nabalhin man ang imong gugma. Ngano ba nga ako pa'y nabiktima sa imong pagtungina? Giairan ko bisan pa ang anino sa imong larangan. Kaya ang basundi sa pagbudhi nagngulngul ning dughan. Mga binhi sa pagbati na laos sa mga kasakit, hinungdan nagbalalusan kining aping nagpingit. Mga luha, hunong na sa pag-aagas ni akong mga mata. Wanay umoy king balatian nagsapwang sa imong saluma. Pasag di ako magsapupo ning nagusbat ka mga saan kay giulipon sa kagulanan kiningalaot nga walay palan. Baran magmahal ang mga luha sa yuta na nga tagan. Ginigapyugon nga pagbati nga imong gipahilak. Maningkamot pagbarog gikan sa iyang pagkapukan or ito aw ikaw malapason sa gipanumpaan. Bayadlaw nang magbayad kaning pagpaantos mo kanako. O giniun niya mga pagbangutan sa akong mga pagbakho. Muukob sa imong dughan. Hangtod ang pagbasol dili mapala. Kung moabot na ang takna, nga ang palad na'y magsudya.